Ako bilaan si LG ba? Eh? Ang bilang LG ba? Abay sa tulad tuya ko ang maniya gikarga. Ang mani ito karga. Mani, mani karga. Kaya mo. Abay. Wala na si bike bay. Hina. Kuya. Ilak na ka yun no. Happy birthday. Mama, thank you mama. MJ, pataplan MJ. Ito dito. Ambang po, ganito ba? Sige, doon lagi, ano dali? Isip po.